Hi guys! It's me again, Cindy! So for today's vlog guys, sa nakakita sa mong second vlog, this is my third vlog. Ang second vlog na ho guys is katong nanguha mi pagungon with my yaya. So for today's vlog, we're going to cook our pagungon. So guys, stay tuned kay patanaw mo na how to cook pagungon. With a twist guys, nga butangan dyan ako pirting daghana jamong sili. So it's a challenge for me guys kay ako, since ako dili ko hinili for this is it. Since ang yaya guys, manong kabawa sa ang yaya. Oh my god, yaya, where are you? Here. Oh my god, my yaya is here. Yeah. Ko yaya, ako ba man ka? Dapat tabi mo party ate mo. Pinanay tapos sabi, lupig. Oh no! Gan mo ko. Pat. Lakaw na, pagpagwapa na kay magluto na tagpagungon ron. Go. Okay, go yaya. Pinanay, haglok, lakaw na. So guys, mo to siya. Stay tuned and relax. So, I will show you how to cook pagungon. Bye! Hi guys! I'm back! So now... Woo! Ready na mula! Wala sa ko. So guys, this is the pagungon. Mao ni siya mong nakuha sa akong yaya last time sa ako ang second vlog. Mao ni siya guys. So now we're going to show you. I'm going to show you how to cook, how to hinlo-hinlo and tell the pagungon guys. So wait sa, murag ako ra lagi na ni manghinlo ron. Yaya! Usaman, man. Usaman na daw. Sorry, late ko pagwapa. Usaman! Usaman na dam! Sorry, late. Di ba pagwapa? Na ba yun? So karon amo na ning hinluan ni Yaya ning amo ang pagungon nga nakuha iha si Agi daw. Kato ang second vlog guys. So i-show ninyo ha isaon ni paghinlo ug pagtitil. Buboy tubig yot. Siya guys, so nakumay na to siya hinlo. Balikan pa na nato naghinloon dyan mo, nga ni pagtitil. Na noon, saan ba ko? Pagungon. Masupsup jud nato guys kay okay na to supsupon way hangin man. Iningana nato di masud ipan unja tan, ja kani unja tuwag matun. Ginoo ko tiaw ba. Tao na lang may matang jar. Ginagawa mo. Guys, kaning pagungon kinahanglan jud nato ni tiltilan sa kumoy. Imagine inig supsup nato di makuha dayon. Di ba mo ni siya sikreto guys, mo ni siya una na to himon before na to lutoon, hinluan, tiltilan sa tumoy, kaya parang hiniguha na to sa pagungon. Solve ang problema. Aray ko, aragahi, aman eh, oy! Nagahi, murag kahoy, o, gusto na murag bato. Yaya, kikiti, yaya, sa imong mga powerful na lipon. Okay, go! Lipon ni mo, asin tao ko siya. Ang ipon yaya! Hoy, shit! Nawa na yung ipon yaya! So, manana! O yayay! So guys, finally, nahumano dyan itarong til-til at pagungon. Pagunot to guys, murag oto kas may gunot. Ang problema dyan, ni arang hakuha man yung sundang. Uy, nanay, ay pasa. Sundang, away na yung sundang gani kanang bilen. Bilen, away na yung sundang gani hait-hait. Sudangan ni, di man ni maka
CR. Magpabandag, no? Kuan rin ko, sana. Hero. Wow, it's been a long time. Ito na, natagak na. Uy, nanay, sa si Matalindad. Yeah. Uy, nay, sa nitawag, ani, uy, tirasa. But. Timing, tepa, kuha na ito ni but. Tapos makainom doon ko sa una, guys. Kaning but bitaw. Mga dyan huwa to nos, ang papa sa una nga magbuak bitaw sila globi. Kaya nga no, mag-ilog dyan ani but. Kasi waka ilag but. Mo ni siya'y but. Tapos matang but-butan, ering. Tilawan na ito, biya. Gimi nga ako kaubut-but, guys. Last time dyan ako kaubut-but ko, elementary pa ko. First time to pagod, guys. Wow. Isod ako sa kusina, guys, kaya parang hiluan kung balik na itong pagungon. Kaya hindi ko man guys. Ako pa ni unahon o lapuan pa nila ito ni una kaya para dyan maluto dyan sa ilahon. Siya. pagtagtad sa mga lamas, guys. Mao ni siya sibuyas dahonan, loya, ang ibutang nga kamatis ug bombay. So sa pagutang nila sa mahiwagang kalabo, guys, para mawag maanghet. Ug sa atong kinakusgang sangad, mana siya. So, mubalik na po ko how to cook na gayon, how to butang-butang da, you know, suno, apa ni umutan day, kumot pa ko ni guys, you know, yaya wana. Ano din sila? Mga guys, I'll be right back, okay? So, muna ni, i-demo ninyo how to butang-butang da lamas. Okay? Bye-bye. Hi guys, I'm back. Finally, manana ko kumot sa Bicada na hong malubi. Mo ni siya guys, duha ni siya kabuok ha kay ano. Kini ang law.
og lasaw. So first nato ibutang is ang lasaw. Mana siya. So kani inibubukal na ni guys. Ang tanang lamas ako na ibutang ani. Mana inibukal na pug balik ato nating ibutang ni atong gilapuan nga pagungon. So magwatag 5 minutes guys para mabukal ni atong ipabukal nga lasaw nga tuno, okay? Sige, go, mora. So guys, kining ako ang pagluto karon ako ra ni guys ha. It's my experiment sa pagluto pagungon guys. Ako jud guys, medyo ko kalibutan isa ang pagluto pagungon pero makadungog ko sa uban niya nga ako na pagluto mo kani pero kaning ako ara jud guys sa my own version of luto pagungon. Okay? So guys, buhat ng taon nga mabukal na ni siya kay ibutang ni nato ning atong gipa. Sana gitawag na ning gipa. Gipa lapuan nga pagungon. Kaya ato ibutang anhi. Muna after ana guys, ato sang kuanan kanang kay taw na ato nang timplahan. Okay, ang next, the last but not the least, mo ni siya ang lawot na tuno. Mana siya guys. So nibukaw naman ato na ni ibutang. Then, nagibutang na ako sa mayuwagang kalaha. So, wala na should. Wala na sud guys ha. So, ibutang na nato ni padapli na nato sa pagpaghugas na lang dyan. Ito tinagubutang kusina. Ay, inayin ko. I'm so excited. First time ko nagluto pagungon. So, happy ka adyo guys. Murag, wow. Achievement. Charot, achievement. Achievement na ho ba nga nakakuan ko. Nakaluto ko pagungon. Lagi magluto pagungon dahil guys, no? So guys, it's time to butang-butang da laot nga tuno. Tuno. Butang na nato ni nga laot nga tuno, guys. Ako man natin lahan na nato. Butang sa nato ni kalabo, guys. So, ibutang ang kalabo, guys, kaya parang di siya ang hit. So, siya yung kalabo makapalagi sa buklot. So, excited na ako sa mga niloto. May oras yung alas 2 sa matang panin na to. Nagako ang giluto nga pagungon. Since humana naman ang items la guys, so tilawan na nato kung sa ilang meat. Wow, perfect! Char! Namihan ang niluto guys. First time ko nagluto ang pagungon ha, pero murag na dyan hustler bitang luto pagungon. So, abang-abang guys ha, kay mag-mukbang challenge guys ng yaya. Mao ni siya ang kaunon karon. Mao niya mong paniudto karon guys. Mao ni siya ang among kaunon na dyan. Walat na ilain. So, see you sa mukbang challenge. A few moments later. Tadaan! This is it pansit. So, mao na ni siya guys. Nagahong niluto nga pagungon. Nga gitsunuan. So, karon, ang tawag ko si yaya na ako. Para mga on me guys. Nagbuo ko sa yaya guys. Sa daladuhag kaon. Kaya wapa ko kuno sa kaon ni pagungon. Ang ginahubayot. Ug wa ka pagungon. Labaw po kung wapa po kakaon ng pagungon. Mo lang. So, since nga, kita may nagbuha ng hibayot. Akong yaya nga bayot. Nga bating bapaha. Nga lupigan ko sa pagagwapa. So, kita dyan buha mo. Kaon mo nang time pa sa akin. Nangita ko sa bayot. Yaya! Come over here. Nagilis na yung tanong yaya. Kaya itugnaw ko sa ibalugnaw sa nagisuot. So, pero it's time to eat. Ano sa man, ready? Ready ko na upa o gani. Uy, shoot, di. Jay, kaya di man ta mayatap na naubukaon ta na day. Anak ka mag-uo, mayatap ka na kani dyan. Itong kanon ka na tibuo. Kaya matokan ka dyan ta. Sa man, go? Go! Sige, go. Dito ka lingkod.
Ato ba sila kanon? Pwede po ba kong kasili? Lagi ba? Organize na lang sa sili yung kanon. So karon, mo ni siya ang sili. Kami di may hiniliming duha. So ma-challenge rin mi ron nga magsili mi ingani kadagan na ang sili. Pila man ka ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. kasili ko guys. Oh. Kayo Kayo yun sa atin hindi. Papa mo kung taong kung sa kaunan hintaw. Ay, sumaw ni siya guys ha. Mo ni among sili. 28 pieces of sili. Then dara mo ang kuan guys. Amo ang pagungon. So karon, Oh no! magkuan sa mi kanang i-share na mo pila ka buok ang pagungon nga among kanon. So karon ato ning pigaog taman guys kaning 28 ka sili. So ag ako usa pugos naguo kay di jud ko hinilid jud as in. Pero karon ma-challenge jud ko kaon danhi. So naa na amo ang pagungon. To na yabo na. Nagkuan na mi, nag-share na mi. So ready? Get set? Okay. Naguo si Jack. Ano ko kaw ganyan? Mo lagi sa kaogingan. Guys, ako may nag-uusong yaya guys kay pareha mi first time mi makakaog ingani, first time ko nagluto pagungon, first time ko makakaog, first time ko ni nga perting daghan sili. So parehas mi mga first time niya namo. So challenge ni namo nga makakaon mi nga mahurot ni namo ni amo ang pagungon. So let's started. Yaya? Start. Azo lagi loja. Gina go. Gina Go. Okay, go. Let's eat. Okay, go bayet. Gina go. Okay. Sup-supa na! Ano mo naman dyan? Di anad mo sup-sup. Uy, sudi. Dahil pa sa mo ni nabuak mo ni masup-sup. Pabukanitanan. Galisod mo kung sup-sup na. Uy, kalaway-laway! Uy, sudi laway! Uy, kalawad ni mo! Sup-sup ba? Sup-sup! Hala, uy, arang hanga naman. Dahil pa. Hamay siya. Uy, bayot! Lamian! Ano ba ni? Sup-sup to the max. Uy, anad ba kam sup-sup? Sup-sup diha. Sup-sup ako unod. Unsa ato ituslo dari. Dara. Tuslo dari. Arang hanga. Sup-sup pag kusog. Kusga ba? Ngana Kano ba tong nakuha na? Get na. Gawas na. Sup-sup ba? Pinakalit na sup-sup. Uy, ginawa ko naman sa namin. So, taawar ako yung sinusupan, guys. Anad ba man kumusup-sup na mo? Uy! Hani, manawa mo. Haing. Oh, gawas. Hani, gawas. Pagawas sa bayot. Magduod na jud. Okay, go. Go. Kana, sup-supan na. Kana, diya. Sup-sup. Kana. Kusgag sup-sup. Unay ni gawas. Tay pa sa kuay sa gusa ka kuan bi. Tay pa dari na butang. Dari. Dari goes. Ato na naman i-share ning atong kuan. Wa na ni tingog guys. Tingog ba yun? Istorya na to. Lami sa may feelings nga nakakaon ka. Usay feeling nimo nga nakakaon ka. Ha? Aranganga. Tuslo na nang hang. Ituslo. Sige na, sup-sup na. Okay, doon nga tag-sup-sup bi. Yeah. 1, 2, 3. Imong sinup-supan lagi kay wa mamao. Sup-sup nga kana sup-sup nga kusog jud nga sup-sup ba kanang pinayana ba? Pinakalit. O sige, tuslo sa sili. Kaon. Ay pangigking. Tarong nga habit ka matagak ang kuan. Pagungon. How was it? Ano yan? Okay ra. Ingon bitaw ko lamian mag-upo siya. Di pa dyan ni makamatay. Uy, mag-upo ka na mamatay. Kani atong kanon. Kani tibok yung kanon. Sure, di ito matsugi. Kasi taka mo bara. Tila, huwag kita kaginhawa mo. Namatay ta. Nag-upo siya guys. Kaya basta kung magmahilo, may din ang pagungon. Kaya ba nga nagmahilo. Ato ba yan ang kinuha ditong fish pan?
So na wa na nigahi naman ni. Kabuang batag panguha dan hi. Tingog lagi dan ha. Ni ba ni sa di man. Okay ra lagi ko ga-focus So sa mura man sa. Yan ang nagsubo man kayot. Okay ra man ko madam, di ba ta mamatay din ang ikaon. Uy, Ginoo kung anong mamatay man ka. Mamatay tao matakdan tag coronavirus. Mo nang giingon nga kaong diha, no ax dai kay wa tay paniud to man ato paniud to ra ba? Mamagawin ang gawas oy. Hapit ta mo man. Mag-oo. Ha, di mo ni sa pagay. Nakaon na ni uban. Okay na ka? Okay ra. Magluod, ani pa. Kasi luod. Uy, Ginoo ko mas luod pa katanaw sa pagungon. Aray ko. Joke bayet, joke raw yaya. Sort ng yaya eh. So okay na ka, busog-busog na. Diwa pa jud. Pasil ka ulit, pasil ka para mo man tagdali. Kaya napatay dagang buhaton, maglaba para bata. Wala ko yung kusong ka mo. Ako, lamian. Guys, lamian. First time ko nakakaog pagungon pero worth Hinlo it. ba ni siya? Hinlo. Sama sa kahinlo na tuluha, char. Sus, madam, hanga man pila man ni kasili. Okay ra na iyot kay kaning hasili pawanis mga sakit-sakit na to. Kay tanaway mo kurma na mura na bakag masakit to. Lagi. Mo nang kaon diha, pilag silig kaon. Adi ko madam oy. Pila ng silig kaon. Pwede. Wanay wanay sunig uban. Uy, kit lang puta. Masakit sa mga nasama ko eh. What? Samay ito na. Di ba? Mati essence og mati. Uy, nanay ka na. May saktong pagsup-sup. Sup-sup to na mas. Para makakaon ta. Kaya di ka manigamot na di ka makakaon. Arang hanga oy. Sama nimo naman tamong kaog labuyo. Labuyo. Kami anyot, kaning hangyo, tambaw ni nato ning sili. Mo na nga. Ako di ko inili, pero lamian din mo ning sili dahil, no? Hanga din ko dahil. Lamian makakan agis sa kabuok. Ah, karang hanga. Uy! Ano Hang gusto din mo sa ba? gadyo. Mas daghan pa mag-ang sili ni mo. Oh guys, nami, dito ka adyo ang pagungon. Mura siya ka ng kuan. Mura siya giswi something. Ang ijahang unod. Kanamit ang inikaon bitaw nato kagumkum. Di ba yun? Madam, masumla ka. Busog lang po. Nabusog ko kay kinalaghanan ang nakaon as in. So guys, mao to siya. Thank you for watching sa among mukbang pagungon challenge nga. Pero tiga yung kahang. Ginawa ko bayot. Kaya pa bayot? Laban niya pag hanga. Okay, dapat laban lang ta sa life. Okay, so guys, again, Mayaya, Angel, Snake, Angel. Asa na dyan? Angel, Snake, Angel. Sweet princess mura katabi sa gasokal. Hala, di day Snake Angels. No, hindi snake. Hindi ako ahas. Uy, nanay hadlo. So guys, thank you so much for watching. Say thank you. Guys. Don't Bye. forget to subscribe, like, and comment. Click the bell down below. Okay guys, thank you so much for watching. God bless all.